kini at ito og kini ang iyang YouTube channel. Oh, ito yung kanya. Alam mo yung ano? Alam mo yung og kini sa amin? Ala. Ano yun ba? Bigyan na. Hello world, Mabuhay! Magandang lalaki ako sa inyong lahat. It's actually morning, guys, and I have again with me my friend from Mindanao. Hi. Maayong buntag. Maayong buntag sa inyo tanan. Maayong buntag. This vlog is dedicated to the Cebuano people. Tuturuan niyo po akong magsalita ng Bisaya or what we locally known as Cebuano. Ano bang pinagkaiba nun ba? Yung Bisaya sa Cebuano? Sa pagkakaalam ko, Bads, yung Bisaya, yun yung mga tao. Yung Cebuano, yun yung language. Alright, Buds, anong ituturo mo sa akin? Siguro, simulan natin sa basic, buddy. Good morning! Magandang umaga sa Tagalog. Sa Bisaya, maayong buntag is maayong buntag morning. Sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag sa inyong tanan. Yeah! Sa inyong tanan. Di namin kayo tatantanan. Di namin kayo lahat. Magandang tanghali. Maayong udto. Maayong udto. Udto. Sa gabi. Sa gabi, maayong gabi. Gabi. Maayong gabi. Masarap yung yung sinagang na gabi. Maayong gabi. Bakit gabi? Gabi. Yung I love you. Mahal kita. Mahal kita sa Tagalog. Sa Bisaya, gihigugmati ka. Gihigugma. Gihigugma. Tika. Gihigugma. Tika. Sa inyong tanan. Gigugma ko kayong, gigugma ko kamo. Ay, iba? Yung tika, siya lang mag-isa. Yung kalahatan, tanan. Oh, kaya nga. Tanan. Gigugma ko kamong tanan. Ay, mahal ko kayong lahat. Oo. Gihigugma ko kamong tanan. Kamong tanan, yan. Gihigugma ng lahat. Mahal ka niya. Gihigugma kaniya. Gihigugma kaniya. Kaniya. Pero hindi niya ako mahal. Mahal mo siya pero di ka niya mahal. Oo. Gihigugma nimo. Gihigugma nimo siya. Pero wala kaniya gihigugma. Ang saklap. Ginagamit niyo ba yung word na akong? Akong. Mahal akong siya. Ay, gihigugma akong siya. Ako siyang gihigugma. Ako ang mahal. Ako ang mahal niya? Hindi, yun. Hindi. Ako siya. So, siya yung mahal ko. Ako siyang gihigugma. Akong hinigugma siya. Akong hinigugma siya. Hinigugugugugugma. Kaya pag yung possession, tapos ganito. Ako ning kape. Akong kape kini. Wala. Ako. Kul. Sige. Ako din. Siyempre ikaw. Ako. Ikaw din. Tapos siya din. Ganun lang. Ayun, yung kaibigan. Amigo sa inyo. Oo. Kaibigan yun sa Spanish eh. Ganun din, amigo. Yung malalim na Bisaya, higala. Ako siyang higala. Gayim ko isuna. Yun. Ilocano nun. Yun. Ano? Ilocano yun. Anong Ilocano? Gayim ko isuna. Gayim ko isuna. Okay, punta tayo doon. Sa Bisaya, maadto ta dito. Tuta ito. Moadto. Moadto ta dito. Ito. Doon. Yun, dito.
Dito. dito. Kung dito lang, muanha ta dira. Yung malapit lang, muanha ta dira. Ang hirap. Yung ano, yung Maglaraw. masakit yung puso ko. Sakit akong kasing-kasing. Ang cute nung Bisaya nila ng puso. Kasing-kasing. Kasing-kasing. Sakit Akong akong kasing-kasing. O hinigugma ko, hindi pa sakitan ang akong kasing-kasing. Naintindihan mo ba? Minahal kita, pero sinaktan mo lang yung puso ko. No! Galing! Medyo may tama ka. Medyo may tama ka. Minamahal ko, sinaktan mo ang puso ko. Gihugugma kung ako, Akong hinigugma. akong hinigugma. Gipasakitan mo ang akong kasing-kasing. Gipasakitan, sinaktan mo. Gipasakitan Gipasakitan mo mo ang ako. akong kasing-kasing. Akong kasing-kasing. Pwedeng ang aking, Akong ang akong. kasing. Hindi ba pwedeng diretso yun? Diretso. Pinasakitan mo akong. Gipasakitan. Sa dili matukid. Ano yun? Sa hindi ma-explain ba? Pag-agahan. Sa Bisaya, mamahaw. May mamahaw dyan. Pag-agahan tayo. So, mamahaw ta. Mangaon. Di ba kain na yun? Mangaon. O, kain na. Mangaon tayo. Mangaon ta. Mangaon. Mangaon Mangaon ta ta. ka. Mangaon ti ka. Mangaon ta. Mangaon ta. Ka. Eh, yung kain ka na. Kung nagtatanong ka, ningkaon na ba ka? Nabakada egaha. Nakakaliting na ba? Bag. Ewan. Sa dialect na yun eh. Sa amin, ginagamitan namin ng ano eh, na ba, parang may mga suffix, prefix, mga ganun. Sa Mindanao. Mga kaibigan, mga kaigsuunan. Kaigsuunan? Oo, kaigsuunan. Okay, maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag, kaigsuunan. Akong gihigugma. Kamong tanan. Ayun! So, paano yung ano, hello world? Yun. Hello. Hello din eh. Siya, si Norway. Siya, si Norway. Siya. Pwedeng yun. Pwede din yun. Ugkini. At ito. At ito. Ugkini. Ang iyang YouTube channel. Oh, ito yung kanya. Alam mo yung ano? Alam mo yung ugkini sa amin? Okay, ano? Ano yun ba? Bigyan masaya. Malipayon. Malipayon. Sana masaya. Hinaot unta. Malipayon. Sobrang layo naman. Hinaot. Ang haba. Haba ba? Parang mas mahaba yun sa inyo, yung mga Ilocano. Parang mas mahaba yun sa inyo, yung mga Ilocano. Hindi. Shortcut lang sa Ba't ano sa inyo? Kuma. Kuma? Hinaot. Di may shortcut din kami sa hinaot eh. Mainta. Ay, mahaba pa rin. Mainta. Sa amin Mainta. Kuma. Mainta. Kuma. Mainta. Hindi! Mainta. Mahinta malipayon. Mahinta pasakitan ka niyang kasing. Ay, ang kasing-kasing mo. Ano to? Mainta. Pasakit. Parang inaano mo siya. Parang binibigyan mo siya ng bad luck. Mga tapulan. Mga tapulan. Tapulan kayo nyo. Marami. Ano ba? Nakakalito yung mo nila eh. Madami. Plural term. Marami yun. Kung isa lang, ka. Tapulan kaayo ka. Pag isa lang. Pag marami mo, lisuda, oy. Ay, lisuda magbisaya. Uy! Yun. Ang hirap magbisaya. Lisuda. Hindi ko alam kung may natutunan kayo dito. O ano. But anyway, thank you sa aking kaibigan na si Vismar for teaching me. And I have to learn more kasi pupunta ko sa Visayas, Mindanao. Very, very, very soon. Okay. Mga Bisaya. Mga Bisaya, dong. Cebuano. Tay, turuan nyo naman ako sa comment section below magbisaya.
Tuplo ka lang ang kampana. Ng simba. Tuplo ka lang ang kampana para mag-subscribe sa iyang YouTube channel. Daghan kayo siyang mga YouTube, mga gipang upload. Daghan wag matunan. Na po yung mga lesson inyong makuha. Bye-bye! Dagang salamat!